good morning sa intanan mga ma'am sir. Good morning, karampatan na sa mata mga ma'am sir. So, kaya itong mga karsolis okay, mga sistitik kayo ba? Pinabukad-bukad sa tumoy ba? Good morning sa intanan. So, sa kini ka maayong buntag sa inyong tanan mga ma'am sir tungod kay sa sayo sa kabuntagon o gipamatapatan niya. Manang ikaw diya paminta magpasalamat diya sa tungbuhi na Dios. Ani anak wala antay ginawa. Ulahi na ang tanan. Tungod kay ikaw ako kinahanglan gyud nga mo pasalamat og pasalamat og magsimba ta sa tungbuhi na Dios kay ikaw ako gimugso ta diri sa kalibutan para moalaga ug mosimba sa tungbuhi na Dios. Manang ikaw diya ay napaabuta nga makasinati batag mga balatian o sa bata mo ila og muduol sa tungbuhi na Dios. So kana lang, God bless and dalay go na tungbuhi na Dios. Bye bye.